Koreano sa Bacolod City gimonitor kung positibo sa MERS-CoV. Si Crystal Clemente sa report. Gimonitor karon sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Bacolod ang usa ka Koreano nga gituuhang dunay Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS-CoV. Si Dr. Carmela Ginsoli sa Bacolod City Health Office gikumpirmar nga adunay usa ka Koreano ang na-confine sa usa ka pribadong hospital sa dakbayan sa Bacolod ug gibalhin kini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Matud ni Ginsoli nga gibantayan sab karon ang apartment nga gipuy-an sa Langyaw. Ang langyaw miabot sa dakbayan sa Bacolod ni atong Hunyo 26 ug mipakita og mga sintomas sa MERS-CoV sama sa hilanat, ubo ug sore throat. Ning pagbalita, naa na sa 182 ka mga tawo ang positibo sa sakit nga MERS-CoV sa South Korea, diin 33 niini ang namatay.